Sa tunga-tunga sa Kabibo sa Gipahigayong Music Festival sa Saka Beach Resort sa Mati City, miulbo ang kalayo sa trapal nga atop o gisundan pa kini sa pag-ulbusab sa kalayo sa taas nga bahin sa stage sa maong event tungod sa mga debris nga nakalagpot ato sa fireworks display. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Daw nagulan og kalayo, dihang nangatagak ang nagsigang plastic gikan sa nasunog nga trapal sa usa ka music festival sa Mati City, Davao Oriental ni adtong Sabado. Giitsahan kini og bangko aron nga mauyog og mga tagak ang nahilis na og nagkalayo mga parte sa trapal o gisabligan sa tubig aron mapakgang ang pag-ulbos sa kalayo. Ang maong trapal mao ay nagsilbing atop sa mga nag-inom matud pa atong higayuna. Tay manggod na kanang for example mabibo na ang event, nagapabuto na sila og fireworks. So siguro murag every hour nagapabuto na sila, and then until such time na ang katong ibuto na fireworks, pagkabuto sa fireworks, ang mga baga niya naadto sa trapal nga atop, which is mismong likod lang sa main stage nila. Gawa sa trapal, doon na sa miulbo nga kalayo sa taas nga bahin sa stage. Paspas nga doon ay misaka sa taas o gibombahan og fire extinguisher ang kalayo. Samtang doon na si bombero nga nagpasirit og tubig gikan sa ilang fire truck. Dito ginabutang ang katong mga siguro mga mini fireworks display lang. Kaya na lang na pud na mo na nagakalayo siya. Ya kato siyang mura siya kanang bukag gani. Dito ginabutang ang mga mini fireworks nila. Gikumpirma sa BFP Mati City nga ang fireworks mo hinungdan sa sunog. Straight yung mga atong fireworks dito nga nagsiga. No, tulong ang ulo dito sa trapal. Dili na mawang kuan sir, nasa sit-up sir, ang sit-up sa ubos. Nga manggibutang sa taas. Hinoon, wala matud pay natalang na angin sa hitabo sumala sa BFP Mati. Ginahulat pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang pahayag sa organizer sa maong aktibidad labot sa nahitabong sunog. Ako si Argil Relator para sa 1 Mindanao.